Sa umaabot nga distribution sa financial assistance sa mga senior citizens sa Mandawi City, giyawag sila nga mo claim sa kwarta tukma sa gidakda nga adlaw. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yeslan, kini ang pahimangno sa City Hall ngadto sa mga beneficiaries aron nga madawat gyud nila ang kwarta nga gitagana alang kanila. Sunod semana gitakda sa Mandawi ang pag-apod-apod sa financial assistance sa kwalipikado nga mga senior citizens. Tag 4,000 pesos ang ilang madawat, katunga sa tinuig nga madawat nga assistance tag 8,000 pesos. Nang hinaot ang syudad nga maklaim sa maong mga adlaw ang hinabang alang sa mga lolo ug lola. Duna hinoy alawan sulod sa pipila ka adlaw kung ugaling dili sila makalugar. Apan kung dili gyud nila kini maklaim, hayan maglisod na ang beneficiary labi na kung mabalik na ang pondo niini. Og dili ninyo makuha within the prescribed scheduled time, obligado sad ang city government nga i-liquidate, which is also ibalik ang kwarta ngadto sa panudlanan. Gawa sa senior citizens, gikatakdang ihatag sabang assistance sa mga tricycle drivers. Taliwa kini sa epekto sa pandemya kanila, maong hatagan sila og ayuda. Apan pasabot ni Ibanez, dili mamahimong magdungan ang schedule sa releasing niini sa lain nga ayuda sama sa senior citizens. Mao nga dunay schedule nga tumanon ang dakbayan niini. So kinahanglan maguna i-liquidate before nga makaka-advance asad ang atuang mga cashiers. Mauna ang na may certain number o limit sa ilahang i-cash advance. Gawas ning maong mga financial assistance lan, may lain pang gitakdang i-release ang City Hall ang ayuda alang sa mga labihang naapektuhan sa pag-igo sa bagyong Odette. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.